subscribe. This is Lex Finoblog. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaakikaroon? Maukining sa kalalaki nga taga-tayod Konsolasyon Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Clyde. I love you, Dina. Love na sa tika, Clyde. Subot mong ipasabot. Gisugot ako nimo. Mayong Kita na? pagbuminaw sa Lex Oh, Clyde. Finoblog. Kita na. Yes! Mag-propose na ka? O, ma. O, plano na akong musitol down. Wa na. Patay ta ni Dong John. Ma, Ha? Ano man day, ma? Unsam day problema day? Nakapamabdos ning manghod ni mo. Usa? kuya, sorry kayo. Huwag na ako tuyo, kuya. Ay nagbinugo man. Bata pa kayo pero ni soda ng butanga. Saom na nga imo man ang obligasyon, Jun. Kay ikaw may amahan. Nga, nag-eskwela pa ba ka? Aw. Basta wala pa unta-unta nag-eskwela. Ma, Ay. Sige, sige. Ako'y bahala nga mo support nimo. Padayon sa imong pag-eskwela. salamat kay kuya. Imaw ba? Sa ato pa, di lang sa gyud ka mag-propose eh, di na. O ba, lisod na. Napunan akong gastuhan. Huwaton lang siguro na ako nga makagraduate si John. Una ako mag-propose niya. Kuy, ay palabig dugay do. Kay basin og madugay, mapunan si Dina og paabot mo na, saon lang. Oh, bay. Happy 5th anniversary, Pinangga. Happy 5th anniversary. Asa na? Ang, Ang akong gift. Kada anniversary mo, hatag bagyo ka na ako. Pinangga, naibawabiyagi ka nga. Gipit kay ko karon. Dagan kayong mga nahitabo sa niaging buwan. Unya, ako rin may gisaligan sa akong pamilya. Mau ba? Sige, okay ra. Pasensya na kayo, ha? Sige lang, sa sunod, mamawi ko, okay? Basta makaluag-luag na kupon. Sa pagkakaroon, sige pasad og monitor ni Papa kay muro siya naigi pamati gud. Pinangga, mamawi lagi ko nimo. Dong. Wa na si Papa di mo. Usa? Ang problema kay wa ra ba tay funeral plan. Wa tay kwarta pagpahimutang og sa pagpalumbong ni Papa di mo. Ako rin bahala, ma. Mangutang ko. Pangga, hapit na ta mag 7 years. Asa man ta mag-celebrate, anak? Pangga. Kay bawabiyak ka nga, nagkautang-utang pa ko tungkol sa pagkamatay ni Papa. Pero sige lang, sabay lang ta mag-date, ha? Unya, magod sa man ta? Magtanga lang ta dito. Pangga, sabta sagod ko. Unsa di akong gibuhat, Clyde? Di ba nagsige naman akong sabot nimo? Pila ka tuig nga nagsige kog sabot nimo. Nagpaabot ko kung kanus ka mamawi na ako. Abi na kung nakasabot ka sa sitwasyon. Nakasabot man ko. Pero hangtod kanus ako magpaabot, Clyde. Ha? Kanus Sige lang. Aso, sige lang, sige lang. Magpasalig kasad ka? Ay na lang. May pagundangon ta ni Clyde. Oh, Sikusikla ko sa kung oras nimo. usa? Makigbuwag ka na ako tungod lang, ani? Oo! Dili na ko! Buwag na ta! Oh, di na.
Ganahan pa lagi ko, magkibuwag siya nimo. Paita din yung pobre ta bay ta. Bisa kung sa'yo lang na nato kamahal ang tao bay, pero di nato mapugnan. Wa tay katungod nga mupugong kay di nato mahatag ang ilang gusto. O lagi. Muna sakit ka mo tuuran do. Nga pa ni mo no. Padayon sumpring kamot. Ibaw ko nga magbungar yun niya ng tanan. Bay, mula ka kong lain nasod. Ha? Adto ko magsugod og balik. Oh, by Clyde. Kumusta man ka diha sa Hong Kong, nak? Ay, tagsaraman kaayo kang manawag ko, eh. Nabisi lang gyud ko ma. Trabaho biya may akong giari diri. Maong girot gid ako ang tanan akong oras trabaho. Tagsan kay kung makakupot og akong cellphone gud. Maudi ay. Kung mauna, sa ato pa, wa kay abli-abli sa imong Facebook? O ma, wala gyud ko'y oras ana ma. Uy, wa di kay kalibutan nga naminyo na si Dina. Mao ba? Oo, og natuman gyud ang iyang pangandoy. Ay, dato man kayo Mayong iyang pagbuminaw naminyo sa anak. Lex Maayo ko Pino mauna, ma. Vlog. Kikalimtan naman sa doon ako siya ma. Dugay na kung naka-move on niya. Nak, kung andam na unya ka, uli na yung taon diri sa ato. Gimingaw na mi nga, makauban ka na mong balik na. Ay kabala ka ma. Kung makatigom-tigom na ko ma, muli na gyud unya ako diha sa ato. Ay, salamat ka na uli na kanak. Nakoy mga pasalubong ninyo ma. Ay, unya na. Ay, mugako sa ko nimo kay hasta gimingaw. Nagyud kaayo ko nimo taon. Mama. Oh, ma, kuanday. Di ra ba ko diri sa atong probinsya mo stay? Ha? Uy, asa man di ay ka? Ato ko sa syudad ma. Di ba naman ko yung gipanegosyo ni Dong John dito? Mag-open ako og physical store dito ma. Ay, sige nak. Bisitaho na lang unya ka na mo dito inig opening nimo. Oh, kaon lang mo di ha. Kaon lang mo. Kinsa man ning nanawag? Hello? Clyde, nakaila pa ka na ako? Oh. Nganong di igod? Di na? Opening man sa imong store karon, di ba? Pwede ko mo, ana, magstorya ta? Ayun na lang. Dagdag kay tao din eh. Magkita lang ta, human ako din eh. Nganong nakikita man ka nako? Kay gusto lang kong mga musta nimo. Okay ra ko. Naibaw ba imong bana nga nakikita ka nako ron? Wa, uy. Oh, di na. Gusto lang kong makakita ko na unsa nakakaroon. Okay ra ko. Okay ra gid kay ko. Maong please lang. Uli na sa inyo. Basig unsay hunaw-naon sa imong bana. Di ko gusto samok din na. Di ko gusto gubot. Clyde, Kinsa mar? Busy ra ba ka? Ay, kadiyot lang! Busy harapan ako. Oh, di na? Clyde, tabagi ko. Nga naman, unsa may problema ha? Dili na ko gusto mo uli sa abo. Daghan kikog bunog sa akong bana. Sa? Nga naman, naibaw ba siya nga nagkita ta? Dili. Dugay na siyang managbal na ako. Bago pa lang may kikasal. Please, tabagi ko. Dili lang una ko ni Bobby, please. Naunsagod in taon ka. Basig ikaw mo'y kontrahan sa bana, ana, ha? Mao lagi ma. Pila na ni sa kaadlaw din eh. Uy, klaruhan na si kung plano niya, Clyde. Basig maamong pahinoon ka ng iyang kabuang. Salamat kayo sa pag-atiman ako, ha? Wa ko'y choice. Di sabti ka pwede masagdan, di na. Salamat kita, ayo. Wa pa gini ka mausap. Mahal paghapon ko nimo. Ha? Nahibaw kong gibuhat ni nimo kay wa pa ka makamove on ako. Aabi nimo. Mahal paghapon di ka. Ikaw paghapon ako hangtod karon. Di na.
Clyde, magtaban ta. Magpalayo ta sa kumbana. Naman ko yung mga hinipos na kwarta. Igo na ni para magsugod ta nga kita ran duha. Di na nasayop ka. Nitabang ko nimo. Kay di nakalaing tao para nako. Pero wa na ta. Minyo na ka. Ug wa na ko'y planong makibalik nimo. Clyde. Sorry. Pero mas deserve na ako ang babae nga makadawat na ako bisag walang wala ko. Kanang di ko biyaan. Sorry, Dina. Clyde. Sa tinuod lang, mahal pa na ako si Dina. Pero, gihatagan sa na akong bili ang akong kaugalingon. Naibaw ko nga maabot ra unya ang gustong babae para nako. Nga sa kasakit o kalipay, YBI. Dininalang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimin. Mao kito mga higalang kaagi ni Clyde nga tagatayud konsolasyon Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagalahan, hindi na kita mahal. Ang maong kaagi gibuhatan ni Duha sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gina, 56 anyos, minyo og may mga anak. Taga Agusan del Sur. Punto legal kini akong suliran. Dili gid kini akong suliran, kundili sa ako kining inahan nga no read no write. Bahin kini sa iyang yuta. Grade 2 ra gyud taon ning akong mama. Maumurag na ilad gyud ni siya sa niabang ining yuta niya. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nabayra na ni mong buhis sa atong yuta, Gina. Oo, manama. Atong pagsugo ni mo na ako. May noon. Kaya di ko gusto nga makapaltag buhis ng atong yuta. Ma? Mauli na ba kuno sila sa Manoy Dudo? Nga nooman ko, no? Kaya ikaw kuno ba? 75 anyos naman ka, huwag maglisod naglakaw. Dili ba di ay kuno ni mo bahinon ang imong yuta? Nag-ampo man siguro mong mamatay na ko, Gina. Wa taon mao, dili na mao. Pero ganahan bago di ka nga magkagubot niya misimba ko. Kung wa ka na unya nga mo patunga namong managsuon bahin anang imong yuta. Bitaw. Gusto ra ko. Pero naapabayay nag-abangan ng atong yuta. Kanang naasat bang? Dugay na ba to na sila nga nag-abang diha, ma? Sige naman ko na sila og patrabaho sa ilang bahay o ginahinay. Gipanindutan man gud nila ilang bahay nga nag-abang raman unta na siya sa yuta. Ay, lasap na. Kaya ganahan man silang makomportableng ilang pagpuyo. Mga pilal na gina sila katuig diha nga nag-abang, ma? Basta kay murag 2014 pa na sila diha. Unya, pila may ilang abang diha? 2,000 raman ang tatoy akong giingon. Unya atong katapusan nilang hatag nako. Gihatagan man ko nila 3,000. Aw midawat sad ko. Unya, matag tuig na sila nag-abang nimo, ma?
Ay, ang katapusan lagi nilang hatag nako, katong 3,000. Mga 3 na katuig ang nakalabay. Nga naman na. Ay, ada, okay ra na, uy. Wa mamansab na to gamitang yuta. Og sobra lagi tong ilang gibayan. Og unsa ra man sabgod kadako ng ilang gibayan diha. Gamay ra man na. Di ta magdinaw kay lubong na Mayong tanan pagbuminaw yuta. sa Pero Lex karon Pino ma, Vlog. nga ganahan nami nga bahino na unta namo daan ng imong yuta. Unsa man nato na sila nga nag-abang man diha na diha ron. Mapapahawa pa ka na nato ron. Ay nganong inyo mas papahawaon. Kangilad ba ninyong batasan? Oh, Diha lang una na sila. Kay ngano man di ay, magbayad na day mo diha sa luna nga ilang gibayad. depende na sa makaangkon na ng dapita ma kung gamito niya. Kay ug ako'y makaangkon na, gusto gyud na akong gamiton. Ay lagi pag hinangol na. Tuan naman kay bay sa yuta sa imuhang bana. Kung gusto ka, kung ikay makaangkon ana, ikaw na lang ko niya dawat sa abang anang yuta. Ikay paningil. Basta kay ayaw na silang papahawa kay maluoy ta. Ma, Mao ba? mao na noy. May nag-abang man dayota ni mama. Kanabaya ba? Og ang last ko na lang abang, ato pang mga 3 ka tuig na ang nakalabay. Mao ba? Kung mauna nga, wala sila maabang. Ato na nila sila papahawaon. Ayaw noy. Kay dili mo sugot sa mama. Unsa? Gipasagdan ra gyud namo si mama aning iyang yuta. Kay sukat sad gud mi nang aminyo, wa na kaayo mi makamonitor kung unsa iyang gibuhat aning yuta. Gipasagdan namo siya nga may gipaabang siya sa iyang yuta. Karon lagi nga tiguang na si mama. Gusto na unta namo nga bahinon ni samtang buhi pa siya. Mao nga nakigsulti mi sa miabang sa yuta kung unsay gusto namong mga anak nga mahitabo sa yuta ni mama. Dili mi gusto nga may lain pang mupuyo kay gamay raman sad gud ni. Unya, Ngano gutang pawaon mi ninyo dinhi? Gipalit mo rin namang kita ha? Unsa na palit gud? Nagabang raman mo din hi. Sa primero, apan diyang may kabayad na mi aning yuta. Ang mo na nang gibayaran sa mama ninyo. Kung amo na ning yuta. Unsa? Ngano gutang pawaon mi ninyo dinhi? Na amo na ning gibayaran. May ikapamatuod ka nga gibayaran ni nimo o gipalit na ninyong luna, Kay ako ba yung tigbayad sa buhis aning yuta, Ug sa ako nahibawan, private ni yuta, Titulado ni. Og nakapangan sa among inahan. Wa ni bisan makausa o gitipak ka namo para ibaligya. Nagsabot mi nga ako ning paliton. Namagan mi kasabutan ana. Og amo pa ning gipanotaryo sa among attorney. Unsa? Kanus ako na kung ibaligyan nila ng yuta. Ma, sa ato pa, wa ni nimo gibaligya. Wa, oy! Abang sabot na mo, anak. Maunay naas kasabutan. Mga hanggaw man ka na sila, papawaon ko na sila, be. Ma, matod ni mama, wa ko nun niya gibaligya ang iyang yuta ninyo. Abang ray inyong sabot. Mangingilad ba rin sa mama ninyo? Sa? Uy, ayag inaana sa pagsulti ang akong inahan, ha? Pasalamat kang ako'y gisultihan ni mo, ana. Dili ang igsuon akong laki. Gano kung nakaingon man kang mangingilad ang among inahan, ha? Didto mis barangay nagbinaranay ana. Saksi pa mga taga-barangay sa among sabot nga pagbaligya. Ginatadatahan na namo na kanatuig. Unya karon, muingon siya, wa niya ibaligya. Hain man nang giingon nimong inyong kasabutan sa barangay. Oh, pero, oh, na, Wa man lagi pirmas mama din eh. kamao din lang pirma imong mama. Unsa? Ang gikupta ni mama nga kasabutan, katupang ilang sabot nga moabang na sila. Pero kini kasabutan nga gipalit kuno nila ang luna nga ilang gibayan, wa may kopya si mama ni. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod, unang pangutana.
Abang sa yuta nga ilang gibayan ang unang sabot sa pagpuyo nila sa yuta ni mama. Apan, may lain man silang kasabutan nga gipalit kuno nila ang yuta. Pero wa may kopya si mama aning palit o wa say pirma. Pwede ba gud na? Ikaduhang pangutana. Nagpanotaryo sila sa abogado sa ilang kasabutan sa pagpalit kuno nila sa maong yuta. Pwede ba dahil sila magpa-notaryo sa abogado nga way pirma ni mama ug wa say copy si mama? Ikatulong pangutana. Gisuwayan na namo og husay sa barangay. Apan dili gid sila mo patuo o ginganlan pa nila og mangingilad ang akong inahan. Unsaon namo nga mapapahawa ni sila sa among yuta? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ang yuta ni mama private ni, titulado og nakapangani ni mama. Matag tuig mi nga nagbuhis ini. Wa gyud mi kasuway og baligya ini. Kana ra gyung gipaabangan ni mama kay naluoy siya. Unsa may among buhaton? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gina. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa koang partner ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Di na ta magdugay, ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello guys! Another day, another kanang panlambigit na to sa ato ang kinabuhi. Lain na pong kagpagdasig, laing pagpadayon, pero always draw strength from the fact nga life is always beautiful and so are you. Bahalag na ay problema, basta di lang yun ta magpadaay mog pagsigig mok-mok din ha, bangon din ha, no? Unya, smile. Unya, ingon nga, hay, salamat, Lord, nakamata ko. Ipukaw ko nimo. Hoy! Aw. Nya ka nang mga nagmaoy din ha, ondang ng pagmaoy, bangon, pagwapa, rampa. No? Anak yun ang kinabuhi. Unsa itong code pwede dito? Yes, because just a small positive thought in the morning, attorney, can change your whole day. True. Sugdi ko nun ang inyuhang ka ng buntag og sapot aw magsugbon-sugbon sunod-sunod gyud. Saputon ka hantod mahapon. Correct. Pero sugdig smile, sugdig positive vibes. Ako mutuo ko ana. Nga kanang ang energy man guna nimo nga gi-attract no sa kalibutan na magsagunson gyud na. Mumbatan namin ko ninyo, smile, be thankful no padayon, why sapot-sapot, why maoy karong adlaw ha? Kita na i-greet na mo Doc. Yeah, kini atong silingan si Joel Andales no, narinig siya nagpuyo sa Unit 4 Barangay Upra ning Dakbayan sa Sugbo no. Ug iyang mga parinti dito sa La Libertad Negros no, mga Andales, Cayetano ug Sameron family. Si Eva Roblico ug si Mary Joy Tijano Terio maayong pagpaminaw. Si Alan Husipa ug si Bio diya sa Mambaling ug sa Tuyan Naga maayong pagpaminaw ha. Yes. Ang atong magtatampo ni si Gina, 56 years old, minyo ug may mga anak, taga Agusan del Sur. Punto legal kining akong iyang suliran, no? Ano ba kayo mga kaila sa Agusan nato ni? Wadyo kayo kaila kaayo dito. Inocencio Juven, no? Diyan sa Agusan. Maayong pagpaminaw ni Mabay, no? Balo kong nakada nagpuyo dapit, no? Correct. And greetings na lang sa tanan mga maminaw nato labin na din ha sa parte sa Mindanao. O wa jud ko kauyon Doc nga gitag sa usa ka tawo din lang ko mo mention kinsa nga South Saharan Africa kuno ang klase sa panginabuhi sa Mindanao sila kiyapi nakanindot sa Mindanao. Dato ang Mindanao Kadato kanindot sa mga adtuanan sa Mindanao no, very rich ang top potential sa ato ang nasud no. So I object naka-post man ko anas ako ang Facebook no that you can like and follow Elaine Tantengco Bathan and of course Dr. Rene Obra pod ang Facebook account.
si Doc Obra, no? Pero kana ayaw gyud because the Philippines is beautiful. Period. Regardless ug asa ta. Yeah, naka-overnight na mi diha sa Mount Apo attorney. Yes. Nay hot spring diha. Lapit sa may North Cotabato, no? Ano po mi diha, no? Correct. Ni dang lugar. Yes, no? So unang pangutana ni letter sender. Gina ba to? Ang yes. Letter sender. Unang pangutana, no? Abang sa yuta nga ilang gibalayan ang unang sabot sa pagpuyo nila sa yuta ni mama. Apan may lain man silang gikasabutan nga gipalit kuno nila ang yuta. Panulay kopya si mama aning palit ug wala say pirma. Pwede ba guna? Dili. Okay. Simple kay na. Pilanta na ka maghana kay tag mga letter senders nga mangutana ka bahin sa pagbaligya sa yuta. Unsa na akong giingon ninyo guys. I always say nga dapat magbaligyag yuta para legit dapat na ay dokumentong gitawag nga deed of absolute sale kung gikausa og bayad ang kanang pagpalit sa yuta kung installment, deed of conditional sale or contract to sell. Unya ini kahuman kung ma-final payment na diha pa mo execute og deed of absolute sale. Ug wa ni unsa may gipalit nila, no? Unya basin giilad yun ni tinuod ang imong mama kung walay dokumentong mapakita nga gibaligya tinuod sa imuhang mama ang yuta ngadtos nag-abang. Kani usahay mga tao no bintahuso. Kay abi way grado in town, no read no write man kuno ning mama ni Gina no sigon sa iyang saysay sa iyahang suwat na apoy taong mga abusado bintahuso ka mga ngilad din yung batasan ay nganong ingon ana man mo kamo pay nangabang dinha kamo pay mangilad no kanang mo man ni makako sa gubot ba kanang mo abusar ta ba no mo take advantage ta abi kitay edukado dapat kitay edukado kitay mutabang sa tong isig ka tao ay mo pagpangilad no ay mo panlinglang makagaba na uy di pa dok no gyud kaduhang pangutana Nagpasilyo sila sa abogado sa ilang kasabutan sa pagpalit kuno nila sa among luna. Pwede di ay sila magpasilyo sa abogado nga walay pirma ni mama ug wala say kopya si mama. Siguro ang pagpasabot niya sa pagpasilyo siguro Doc no is gipanotaryo. Notaryo. Kay kung unsa man gani na siya nga dokumento. Ang dokumento manggod sa nga paliton nga i-execute ana like I said could be the deed of absolute sale. Ang kinsa may mo pirma aning deed of absolute sale ang tag-iya sa yuta kay siya may nagbaligya ngadto sa katong mopalit nya unsa may nakabutang gud ana god nga for value received pilay kantidad kaning yuta akong gibaligya didto unya wa may nadawat ang imuhang mama wa man sad ka sila kasabutan wa man ka silay wa man kay pirma ang imuhang mama unsa may notaryuhan sa abogado ako doubtful pug ko kung tinuod na nga naay gipanotaryuhan ngadto sa abogado kung ninotaryo ba tinuod ang abogado kay kung nabuhat na ay madisbar pud ning abogado. Kay in the first place, no? Unless giforge ug giilad pud ang abogado, no? Nga nagipakita baron kay ang requirement baya gyud no sa pagpanotaryo personal appearance. No? Meaning to say ang katong ni pirma anang dokumento or ni execute anang dokumento in this case, ang deed of absolute sale which is to be executed sa imuhang mama, siya mismo imong mama mismo ang mga tubang didto sa notaryo publiko or sa abogado. Nganong mo appear man ug mo atubang didto. Kay kinahanglan man susihon sa notaryo publiko nga manang ikaw gyud ni si inahan ni Gina unya nakasabot ka sa imong gipermahan mao man gina ang sakto kibaw ka nga imo ning gibaligya ngadto mauna siya ang purpose nganong required og personal appearance ug mo pirma ug mo lagda sila didto sa notarial book mismo sa abogado so kana pa lang pwede gina ma-question ha. Okay. Sunod nga pangutana. Yes, Doc. Isuwayan na namo og husay sa barangay. Apan dili gyud sila mo patuo ug ginganlan pa nila og mangingilad ang akong mama. Unsaon na mo nga mapapahawa ni sila sa among yuta? Kani siya, no? Kung dili sila mo patuo, then pagkuha mo akong pangutana asa man ang inyong copy sa titulo pagpamatuod nga kamo nagpabilin nga tag-iya anang yutaa no kay if not og dapat natay dokumento kay aning lugara need nagyud ka moadto og abogado para mutabang ninyo no nga makuha or mabawi ninyo ang posesyon anang maong yuta. Dili ta pwede nga magbasta-basta lang og usay tawag nimo ani papahawa sa ilaha so need ta og
abogado diring dapita kay we might need to file a case for ejectment or unlawful detainer or kanang aksyon publisyana para pagkuha sa atuang yuta. Mabalik na to ato ang katungod to possess na property. Alright. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Ang yuta ni Mama, private ni. Titulado o nakapangalan ni Mama. Matagtuig mi nga nagbuhis ani. Wala gyud mi kasuway og baligya ani. Kana rag yung gipaabangan ni Mama kay naluoy siya. Okay. Kung sa may among buhaton. Akong pangutana sad, naaba mo'y dokumento sa pagpaabang niya, naba sila'y binuwan nga gipirmahan pagpamatuod nga nagbayad sila sa abangan. Unya pagkuha dito, I am sure kiningon man ka nga titulado nakapangalan sa imuhang mama, then adto sa Register of Deeds pagkuha og certified true copy sa maong titulo pagpamatuod nga up until today nakapangan og nagpabili na siyang titulado sa imuhang mama, apil ang tax clearance og tax declaration pagpamatuod nga hangtod karon kamo gihapoy nagbuhis anang maong yuta, and then from there duol mo og abogado para una mahatagan sila demand letter mga mopapahawa ug dili man gani gid sila mopahawa dinha sa kanang yuta, then we will have to file a case against them para mopahawa. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. O ginisab si Dr. Rene Obra. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.